Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Martes, pitsado sa bulan sa Mayo sa tuig 2023. O karon mga igsuon aniya na kita sa ikaupat nga semana sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, kapitulo 10 versikulo 22 ngadto sa 30. Og miabot ang panahon sa pagsaulog sa kasaulugan sa paghalad didto sa Jerusalem. Tingtugnaw kadto og naglakaw-lakaw sa Jesus sa beranda ni Solomon didto sa templo. Mialirong ang mga tao kaniya og mingon, "Kanus amo man gayud kami sultihi sa klaro, tug-ani kami sa walay lipod-lipod. Ikaw ba gayud ang Mesiyas?" Si Jesus mitubag, "Gisultihan ko na kamo apan wala kamo motuo kanako. Ang mga buhat nga akong gihimo sa ngalan sa akong amahan mao ang akong saksi. Apan dili kamo motuo tungod kay dili man kamo akong mga karnero. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Nakaila ko kanila og sila nagsunod kanako. Naghatag ako kanila sa kinabuhing dayon og dili na gyud sila mga matay. Og walay makaagaw kanila gikan kanako. Ang akong amahan nga mo'y naghatag kanila ngari kanako, labaw sa tanan. Og walay makaagaw kanila gikan sa amahan. Ako gang amahan usara." Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.